Ang biplok, lami isudanon kada adlaw para mabusog o kining biplok makahidlaw. Ang kadurderti, lami sudanon kuminti. Ang estudyante, Superman. Ang nap! Hala! Unsa pa una-una ninyong duha? Ano man? Asa naman tayo mga tidinpur kay gabi naman? Kuni, asa naman siya? Tinagana nung bata. Uy, di ko ito sabot na yung kagalingon ba? Basig nalitan ito mo yan. Lucy, naglagot na dyan ko diba? Ano may paminaw ni mo ito? Nanguyab na po ito? Anak ko gawin na. Uy, lah. Kita ni mo? Kung sa man? Nagdulang in-in. In-in? Mobile Legend. Kunya, Sakpan ako. iyang kadula. Babae? Yang uyab. Ha? Unsa mo duha? Lara. Wait, Unsa mo? Saan ka nagikan? Napay katawag, dit mo sumiyab. Daw karon. Uyab. uyab. Nakauyab na po ka? Oh, malamang, may pag magtumboy lang mo duha. Parang doon, magtumbay na ng taron. Taga na tag-uyab. Mo, poetry ka ng balak. Sige, balak daw. Sige, balak. Go. Oh, Ang mama ko oh, nasa oh. tiyan. Nasa tiyan ng mama mo. Kunya, sige. Pero yun. Ang papa ko Oh, natulog. natulog. Kunya. Kay Oh. naligo pagka human. Sige. Mama ko Mama ko. ninggawas Yung gawas sa tiyan sa tiyan. ni papa. Sige. Ang papa ko Oh, nasaktan ah, sa sa gamot araw. gamot araw. Tapos, Oh, ang papa ko oh. nasa langit. Ito yung papagago mo naman. Alawag. Tarong. Sige. Kat-kat na ba? Mukat-kati, baba mo. Mama nasa langit. Kuya. Patay na din papa niya. Namalikuan. Hagdanan. Nagdanan. Kat-kat kanta. Tadlok siya. Papa na naglangit. Kinala ko. Buhi pa yung papa kayo na naglangit. Tadlok siya. Pa. Hmm. Nakoy problema ba? So may problema ni mo. Suka-suka akong uyab. Ha? Nagsuka-suka yung uyab. Imposible kay wala mo kay. Tap ka, uy, nakakaon siya bulad ba na baho? Ay.